Hello mga ka-listeners, good morning. Patag tubig kay uhaw. Init ang panahon mga ka-listeners. Huwag tubig. Balik ko tag-vlog niya ka-listeners. Hello mga ka-listeners, good morning. Mayong buntag mga ka-listeners. Ang oras alas 9:23 sa buntag na. Lapas na no. Pero may buntag yapon. Alas 9 pa man mga ka-listeners no, alas 9:24. Og mag-upload ta karon sa drama nga Limbo Part 18 kay sala ni unahon kay excited na si Edwin Pancho no. Yung comment na part 19 nga 18 pa man no? Muna nga ato na ni unahon ron nya na lang ang munyika wahil lang itong munyika sa okay nya isa day magkuantas yung comment no magbasa murag bubo naman siya yung comment ron at subahin sa ka-listeners no kay aron di masayang yung comment. Asa naman ito dapit nasaag na sad ang screen araman to okay no, igay nawa yun mo ni problema ron kay ang screen yung nangas-langas okay magbasa sa natas comment ka listeners no kay bubo raman pabto na ito ng mga option na ito ni option. Ang unang comment si iMemes YouTube, listening from Saudi Arabia. Salamat sa part 17 sa Limbo. Thank you. Sunod si wasa pa yan iMemes YouTube no. Sunod si Grace Balasabas. Thank you boss. Listening here in Kuwait. Grabe ka nice sa mga drama boss. Makawala o kalaay. While gitrabaho. Salamat ni mo no. Grace Balasabas. With emoji, dua kabuk gagapahiyom og heart. Yan na po flag no. Ogoy galangas na po. Agoy ning sipunan eh. Langas yung listeners. Murag di yun itugot da nga makabasa tas comment ron. Nya lang ka listeners inighuman sa drama no kay gini balikon na to nigbasa niya kay ang di ta malangan. Paminawa man niyo ka listeners ang part 18 sa Limbo. Og karon mga higala, niya ang sumpay ning sugilanon, Limbo. Uwan ako mahinumdum. Sa akong pagkamat ng ubod, nanakin yung bracelet sa akong kamot. Oh, mau ba? Nga nanangutana ka? Tungod kay ako naghatag kanimo niya ng maong bracelet, Salome. Unsa? Gikan ko sa laing nasod nitong higayuna o birthday nimo. Mao ka na ang ako regalo para nimo. Oh. Temporagod ka na bang nang luspat ka? Huh? Naglain ba ang pamati mo? Uwan ako mahinumdum nga. Nga ikaw ba di naghatag ining maong bracelet? Todd, unsa man ang yawi nga nagbitay? Wa man na diha sa ko paghatag nimo na ng maong bracelet. Oh. Ha? Dili ka na kauban na ng maong bitay diha. Lahi ra siya. Tinuod yun siya nga yawi. Ay tuod. Sa imong huna-huna, para unsa kaha ka ng maong yawi, Salome. Ha? Siya ra gyud ang milahi diha sa mga bitay sa imong bracelet. Sa imong huna-huna, para unsa kaha ka ng maong yawi. Ambot. Wa ka ba gyud gidudahan nga kagamitan yan ng maong yawi? Sa ako nang gikaingon. Diha na ning daan ang akong bracelet sa dihang naulian ako.
Pero, mao to, nalimot ako sa nangagi. Oh, mas maayo tingali nga imo ng hinumduman. Aha? Di na nimo itipon anang mahalong bracelet kung dili pa importante para nimo ka na mauyawi. Klaro kaayo nga naniguro kang dili ka na mahimuwag sa imong lawas ka na maungyawi. Mao pa? Ug basin ni asa karaan na tumbay ang kandado na ng maungyawi sa lumi. Ambot. Dili ko ikaw matupag na ng imong pangutana. Naglabat na yun ang ako. Mayo tingali nga mo pahuway ka. Limpyo ang atong kwarto sa taas. No, mapaulit na ko. Salome. Kining baya ang tinuod na itong Pinoyanan. O dili ang bahay sa doktor. Buhi ng akong kamot, Eman. Sorry. Sorry kayo. Nadog lang ko nga mubiha dayon ka, Salome. Abi ni mo, gimingaw na kayo kunin mo. Ay napagunaon na og laing butang. May asawa ka na. Sinika. O higalami. Ikaw ang tinuod akong asawa. Gani ikaw ang hinungdan ko nga nung wa ko magpakasal kang nika. Mahimo panghitaan na ni mo paagi nga magkasal ka mo. Dugay na ko nawa si mong kinabuhi, Eman. Busa, mas bayan ang kalimtan ako ni mo. Gawas pa, may banan ako. Si Joseph. Og mahal ba ni mo siya? Importante kay na ako si Joseph. Sige, muna na ko ni mo. Dili bahimo nga adto ka ni Joseph, Salome. Ako ang imubana. Musa kinahanglan mo balik ka og puyo inibaya. Oh. Hello? Ni Loloy. Ay, Dok. Ay, may gawas niya. Gawas na si Ma'am Dorena. Ay, padaw na diha. Wa ka ba niya makit eh? Ay, wa man, Dok. Ay, di amang ko sa ibabaw nga bahay nga kasada. Ay, di ko niya makitan. Ay, nisusok man ko dyan, Dok. O, sa may akong buhato nun, Dok. Paabuta kong kinsa kasabot ni Dorina sa dakong bahay. Ha? O, Dok. Salamat nga gipauli ka na. Dorina. Joseph? Niya ka pa sabay? Wa ka di mato sa ospital ka ron? Wa tungod kay gipaabot ka. Nga naman. Importante ba ka ng tuyo ni Manako? Nakakaon ka na? Wa pa. Okay, sa kananan na lang ta magsulti. Wa pa sa gumukaon. Ha? Boss! Boss! Nga nasuko mga boss? Uy, hain naman si Salome. Bilakaw na siya. Hindi pa uli na sa doktor. Unya, masuko di ka boss? Ako ang iyang bana. Ug mao kini ang among Pinoyanan. Angay lang nga mupauli siya nako. Pero dili naman ikaw yung katipon, boss. Ang doktor naman. Oh, nainlab na tingali sa doktor. Ako ang iyang bana. Nagkabati ka. Kasal kami. Boss, Angay lang nga aris siya uban ako. boss, ayaw na kong
Boss? Aray. Boss, nakita sa ubul-ubul eh. Apa may paimungtan mo sa imong kalagot sa mga asawa, boss? Boss, anong ganahan naman ka nga? Mubali siya puyo din eh. Nga imo magaling siyang gapatay na ako. Basta. Kinahanglang mo balik si Salome dinhi sa Mumbai. Ug kinahanglang mahibaw ko sa ablihan sa ihawi nga naas yung bracelet. Nya, boss, kung saan na pagibaw nga, nalimot mo na si Salome. May paagi na. Doon na, Gyud, Puldo. Dali na, mamauli na ta. Hello, Bimbo? Mamika, nasa tagumpay ang boss inyo si Boss Ivan. Unsa? May balik siya dito? O naman, kung may problema ka ba? O nga na nagasulti ka man na may problema ko, ha, Bimbo? Doon kay may kaabot siya babae dito. Kinsa? Si Dorina, ang asawa sa doktor. Unsa? O naman, kung naminagaw si Dorina, o kuwain na si Boss Ivan. Kaya siya niya. Ma'am, kalma lang ha. Ayaw pa na sa kaso. Ngayon tawag yung sulti nga ko yung isang una rin mo sa pagpaningin ni Boss Ivan. Patay ko, ma'am. Ayaw ka bala ka. Dili si Eman ang akong silutan. Masay buti pa sa baba. Kana si Dorina ang pahimungtan ko sa ni Eman dirin nako. Diin ka man maabot karon. Nagkita pa mo sa imong kailang mutabang sa pagpangitas sa itong anak. So, unsa na may balita? May pakikitaan pa siyang mga tao. Ngamutabang na ako sa pagpangita ni Elizabeth. Kinahanglan makitaan yun nato ang atong anak, Joseph. Dorina, sweetheart. Mahimo ba? Ayaw lang palabi sa pagunahon na ini. Kaya tingaling makadaot ni mo. Okay na ko, Joseph. Lagsik na ko. Magkalahutay na ko sa pag-atubang sa bisan unsang matang nga problema. Okay. Pag-amping lang. Mahayo kay niya ka na, Eman. Nanawag si Mrs. Grace. Gusto siya makiksulti ni mo. Ha? Tawagan ka ba siya? Makiksulti ka? Ayaw na. Kamu na ang pagsabot bahin sa inyong negosyo. Eman, naunsa ka ba? Nga naman. Naunsa man ko. Muraman og nausab ka ni Gud? Murag uga ka na kaayon ako. Ni ka na kanasabaan ng mga way hinungdan ni mo mga pangutana. Wa ba na hinungdan kung musulti ko ni mo sa akong nakita karon? Eman, partner ta. Asawa na ko ni mo kung buto na naon. Pero ano bang maramang kag nag-anam kalayo na ako? Una-huna ka na ni mo, Nika. Eman, isahad na ako. Dili ko ni mo biyaan. Nika. Tay paragot. Nagdudat na ba sab sa akong mga lakaw? Wa ko magduda. Pero nahadlok ko. Nga dili na ako ang naasi mong nauna karon. Ayaw ko sugatag sapot, ha? Ayaw ko batay. Ang imo negosyo ang atimana. Mapahuay ko, Nika. Dorina, magmahay ka gyud sa imong pagpakiglampitit kang Eman. Wa pa man mo tawag si Olivia. May nakahasol ba sa imong una-una? Joseph, wa pa di ka magatog. Di ko makatuog samtang napakadinis sa gawas. May laon kang ginahuna. May mubag kung may hibawan. Dorina, imo kong bana. Busa may katungod kong may hibaw kung unsa may nakahasol sa imong una-una karon. Okay na ko. Ay na lang kong tagda. Di may tabong di ta ka matagad. Asawa ta ka. Ug mahal ta ka. Salamat, Joseph. Mahal tasap ka. Busa ayun na kabalakas akong... Hello, Olivia?
Nakontak na nako si Edmond, ang usa sa atong suod. Ha? Usa siya sa kauban nato sa negosyo. Makikita siya ni Muugma. Asa man? Asa may magkita? Sa imong bay. Mas luwas dito. Okay. Magpaabot mi ugma sa alas 10 sa buntag, Salome. Okay. Bye. Kinsang nanawag. Ang akong kasabot, si Olivia. May mutabang na nako aron masubay kung asa yung karon ang atong anak, Joseph. Di ka giday mo hunong. Dili, Joseph. May mubag mailan ko ka ng imong kasabot. Unya na, kung makitaan ko na ang atong anak, mahimo ka na makailan ng mga tawhana. Nga naman. Ha? Nga nang kinanglang makitaan pa man si Elizabeth. Una ko ni mo'y pailaila ni anang gusto mo tabang ni mo. Kinsa magiday ng mga tawanan, Dorina. Nga nung di man mo sila mahimong ipailaila na ako. Dili lang sila gusto nga mailhan og laing mga tao. Gusto sila nga ako lang ang ilang ikakita. Unsa silang mga matanga sa tao, Dorina. Basin kung mga daotang tao ka ng kasabot mo. Joseph, dili na importante kung tarong o dautan ba mga tao kining kasabot nako. Ang importante nako nga makitaan ko si Elizabeth sa labing daling panahon. Dorina. Ugma sa buntag. Nagsabot nami nga magkita. Oh, O please, ayaw ko na Joseph. Ug ayaw pagunahuna nga pasundan ko nimo og tao. Kung dili ka gustong maiubos ko nimo. ha? Posible nga mo abot sa imong hunahuna nga pasundan ko nimo, dili ba? Panidaan ko nimo. Papanidaan ko nimo sa akong mga liho. Ug ilhon nimo ang akong mga kasabot. Please lang, ayaw ka na buhata. Sige, muna na ko nimo sa kwarto. Mura siya og nakatanggan sa dakan sa kong nahuna. Maayo kay nakatuog na si Eman. Nagtuo tingali siya. Nga dili ko mahibaw sa iyang mga lihok. Dili mahitabong pasagdan ta ka sa imong mga lakaw, Eman. Dili yun na mahimo. O kay gusto man ko nimong binuangan, pinaagi kang Dorena. Sige. Siya ang mag-antos. Mabika. Oh. Yan ko sumantanong. Nakatuog na ba usab ang imong mga kauban? Nakatuog na, ma'am. Sa'yo ang tuyo ako, ma'am. Mangutan ako pag-usab mo. Usap na, ma'am. Sigurado ka ba yun? Nga si Dorina nga asawa ni Dr. Joseph Britan ang kauban ni Eman dito sa bahay sa boss. Sigurado ko, ma'am. Kay niya ang picture nga kuha sa akong sugo. Anuway? Si Dorina git ka nang ikawas. Kuha ka sa akong sinuulan, ma'am. O sa man ang imong tao? Mupatay pa nagtao? Ha? Nganunutan na ka na, Mabika. Gusto kong iyang patyon si Dorina. Usa. Nagkabatik ka ba sa kong gisulti, Bimbo? Gusto ko nga patyon ni anang imong kaila si Dorina. Mubayad ko bisag pila. Oh, kadag ka na makapatay na tawanan, ma'am. Pero sigurado ka nga kamaw na imong gusto matabo. Namakak si Eman ako. Huwag siya musulti pahin ni anang Dorina. O kay namakak man siya, mamatay ka ng Dorina. Oh, sige. Ako sultihan si Bart, ma'am. Pila may mong hatag niya. Dili mahimong mahibaw si Joseph sa akong mga lakaw. Labaw ng dili mahimong makaila siya sa mga tao nga akong kauban sa unang panahon. Dautan ko. Ug kana ang gusto na kong tuliron.
Ay, Doc! Doc! Ay, natog na si Ma'am Dorina. Tuwa na sa mong kwarto. Sige na. Isulti na yung si gusto ni mo isulti na ako. Pagdali. Ay, kuan Doc ba? Ay, nakita na ko. Kung kinsa ang kaabot ni Ma'am Dorina sabay sa ibabaw. Oh. Kinsa kini, nululoy. Ay, ayaw lang. Takurat do ka. Isulti ng gusto ni mo isulti. Ay, kantong... Ay, Emmanuel Castro ang kaabot niya dito, Dok. Ups! Sigurado na yun ka ng imong hukom. Umli ka. Sure ka? Nakasiguro na ko. Sobra pa sa sigurado, Pimbo. Dili mahimong ilisan kun iman og laing babay. Minyo pa. Kapay mo sa bitaw kung gano'ng nag-abot sila sa karaang bahay, ma'am. Bimbo, ipapuhat tayo sa imong kailang papatay kang Dorina. Panay problema, mabika. Naunaan na lang. Napatay na si Dorina karong mga orasan. Tawagin ang imong kaila. Ay, Dok, ayaw lang unag sudyain si Ma'am Dorina, ha? Ay, kabala ka na Hindi na ako siya sudyan. Ayaw lang siyang tag-uol dayon, ha, kre? Ayaw man tamahay ba sa rason kung anong nag-abot sila dito. Usara ang rason, anak. Nailuloy. Ayaw siya man na, Dok. May gitago na ako si Dorina. Bahin kang iman. Ay, unsa? Lakaw na. Biyayin ako din Ay, yes, Dok. Ayaw niya man, ha? Ayaw siya man, ugma. Ako gihapong sundan si Ma'am Dorina. Sundi siya. Gusto kong maaktuhan sila si Dorina at iman sa ilang pagbudhi na ko. Ha? Sa'yo doon nga may bangon si Joseph. Nag-iilis na ka. Mulakaw ka na? Alas 10 ang musabot ni Olivia nga magkita karon. Dorina, isaad ako. Nga kung may ideya ka na, bahin sa tong anak, sulti ko. May katungod sa kong may bahin ni Elizabeth, kaya akong amahan. Hay kabala ka. Mahibaw ka, Joseph. Gusto lang ko maniguro. Kung patay o buhi pa ba ang atong anak. Kung sa mayroon kahang akong buhaton, aron mo balik na ako si Salome. Eman? Oh. Wala ka na ko. Makikita ka ni Mrs. Grace? Dili. Mangita ko bata para ni Mrs. Grace. Gusto siya og mura ng bata. Mao na iyang nadawat nga request gikan sa kadato nga kliyente. Oh, sige. Pag-amping simula ka. Ayaw ka pala ka, eh? Luwas na ko ining bag-o na kong naong. Kinahanglang mahipos si Dorina. Kinahanglang manikuro ko nga mamatay gyud si Dorina. Milakaw na gid si Dorina. Ay, Dok! Ay, Dok! Ay, wala ko masundi si Ma'am Dorina. Nag-CR pamangkod ko. Lakaw, suwayig apas. Alagi pa sa ko pa. Ay, kung masagpan ko ni Ma'am Dorina, ay di masagkumuan ko nga imo siyang gipasundan ako. Paningwaa lang yun. Nga di siya makabantay ni mo. Sige na, lakaw na. Mayanta ko dili lang ko pasundan ni Joseph. Muli ko diya sa unahan. Nana, wala nagsunod ako masakyanan. Hello? Diyan namin sa imong bay si Edmond Salome.
Oh, sige. Pabuta ko niyo diha. Paingon ako diha. Oh, maayo kay niya ka na. Hay nang imong giingong kauban. Kumusta ka, Boss Salome? Na-amnesia siya, Edmond. Dili na siya makahinumdum pa nimo. Okay. Dili ko mahimo magdugay. Sige. Sulti na kung unsa ikatabang nimo nako. Aron mahibaw ko kung giunsa nako ang bata nga si Elizabeth. Di ko posibilidad nga imo ning gitaguan sa suod mong higala. Unsa? Mao ka na ang akong una-una sa imong kausaban sa unang panahon. Gisultihan ko na ikaw, Salome, nga nausab ka. O nahibong na lang mi kung unsay nakapausap nimo. O kalit kang nahanaw uban sa bata nga si Elizabeth. Nagtuo ang ubantang mga kauban nga imo ning gibaligya sa laing bayer nga mas dako o ginatagan kay kang Mrs. J. Apan, ako, nagtuo nga imo ning gihatag sa imong suod nga higala. Husa. Og gano'n nagtuo ka nga, ako kiningihatag sa akong kaila. Tungod kay, usa kay gayon, ana. Sawa pa makuha ni Olivia ang katapusang batang babae, nagasulti ka na ako. Gagusto ka ng mundang sa atong pagpangidnap og bata. Unsa? Kay gusto ka nga makabaton og kaugalingong anak. Ha? Nakasulti ka sab ni anak nako. Naguol ka nga dili ka makahatag og anak sa imong partner. Nakailagid mo kang Eman Castor? Waiwa magkaila niya. Pero kasagaran sa ngaan lang. Sikat siya sa pagkatagka niyang koneksyon ay. Ako? Nangandoy nga makabaton og anak. Muna ang nakita ko. Muna. Husto si Edmond. Posible nga gipataguan mo sa laing mga tao ang katapusang bata. Hello? Ma'am, ang dama lang dalang bayan ni Bart. Kaya nasundan ni Estorina. Maayo. Maayo ka na maong balita. Sigurado akit nga mamatay siya. Ay, kabala ka. Ang busan na Estorina. O ka na plano. Ilan yung tuison o pagkaman, patyong. Gusto kong luguson siya o napapatyon. Tinaginang sultihan para si Bart mo niya. Good. O, ang dama lang dalang bayan talaga, Bart. May problema. Andam na. Ang panguta na karon. Kung kinsa sa ko mga higala ang posible nga gibinlan ko sa bata, kinahanglang mailhan ko siyang balik. May nahinumduman ka ba, Edmond? Please, Edmond, hinumdumi. Kung kinsa ang lain ako mga kaila. Mga kaila nga lahi na to. Huwag ko'y nainumduman mo. Bisan usa lang. Usa ka higala lang. Ay, basta kay ako, wa ko'y kaila nga imo mga higala. Kay, dili man ka gustong mailhan namo sila. May nainumduman ko. Kinsa? Huwag ko magkaila niya. Pero, tigiya siya kong tindahan. Unsa? Gusto. Unsa, Edmond? Unsa na inumduman nimo? Usa kay gayon na. Nag-aabot na sa usa ka tindahan nga may imnanan. Ikaw rin usa ang nag-inom. Muto, ikaw rin usa. Huwag ko maduhuli mo kay... di ka gusto nga makita o ba na mo sa publiko ba? Milingkod sa layong... Nasluyog yung bayan mo, milingkod. Huwag niya. Miduhuli mo ang tigiya sa imnanan o tindahan.
Oo niya. O sa sunod di mo nakita. Pepe, klaro kayo nga kaila mo. Nagumusta siya ni mo kung ipadayon nga mag-eskwela. Mitubag ka nga, wa kay nagnegosyo ka na lang. Buti may pasabot nga ako siyang classmate. Pepe, mauna, classmate mo siya. Hain ka na maong tindahan. At doon ako kinikaroon yun na yun. Pepe, kulbaan ka. Medyo, pero magsabot ang daan. Igo mo lang itudlo na ako ang dapit. Ug mamiya na kita dito. Pepe, may problema. Doon na tas gingon ako ni mong tindahan. Oh. Unong. Pepe, kita ka ng tindahan sa tbang. O ka na ang tindahan sa imong kaila. Mao ka na ang giimnan mo sa una. Nakailagas na giyanin ang maong tindahan, Pepe. Okay. Usay plano mo karon. Huwag pa ko'y plano. Pero salamat nga gitultulan ko nimo sa maong tindahan. Pepe, okay lang. Mapauli lang ko sa amo. Sultilan ko kung asa ti ka i-drop. Hello. Ay, Doc. Agitan man ko dito sa Santo Niño Street ba? Kaya ako kasundan si Ma'am Dorena. O kauban niyang usa ka lalaki sa auto. Iyang gidap sa highway. Nakakita ka ba sa lalaki ngayong kauban? O nang gayon nga nakita na ako ang maong lalaki, Doc. Ay pero, ang usa ka babae ay mao ni ang iyang kakita sa unang mga adlaw. Wala ba sila mag-abot si Emmanuel? Wa, Doc. Okay, sige. Pag-amping diha, nga di ka makita ni Dorina. Okay, Doc. Di mahimo nga may bao siya, nga gipasundan ako siya. Okay, Doc. Ay, di sa base may horong si Ma'am Dorina. Dili lang una ko mapauli. Kinalamag ko na una ko kung unsay sunod akong buhaton. Mahinta ko na kung makita na ako ang anak ni Joseph og sa original nga Dorina. Kinalang mabayaran ko ang akong sa unang panahon. Ngano pang sa tanang trabaho? Ang pagkakidnapper pa man dyan ang akong gisudlan. Tinuod yun ka ang gisulti ni Eman. Nga wa siya kalibutan kung unsay akong trabaho ka ni ato. Sa dihang wa pa ko ni mo makidap. Unsay akong trabaho. RTW ang imong mga baligya. O daghan kag mga suki. May nailhan ka ba sa akong mga suki? Kuan. Wa ko nailan kay wa ko manghilabot sa imong negosyo. May kaila pa kong Mrs. Grace? Nakabati na ko ang maong pangan. Pero wa may magkahimaman. Makalipog ang mga panghitabo. Ang importante, nga may kailan ako sa una, nga lahi sa ako mga kauban. Kinahanglan magkita kami. Hello? Ma'am, nasundan ni Pars Dorina. Tuwagin sa Kapit Resort. Okay. Magpaabot ko sa maayong balita, Bimbo. Og nahibaw ka na kung unsa kini. Sigurado lagi ni Ma'am, wipe out pa Miss Part. Okay. Unya na ko magbilib ni anak imong kaila kung mapatay na niya si Dorina.
Maayo unta kun kini akong classmate sa una. Mo nang tubag sa akong mga pangutana. Oh. Sa maning nanuktok ko. Kisay. Kisay. Unsay tuyo ni mo nako? Kinsa ka? Unsay mo tuyo? Unsa man? Patyon jud ko nimo? Ha? Unsa may ako sa mo? Patyon jud ko nimo? Kaon kag patin! Ni Papa! Patyon jud ko nimo? Kitungkap ko mo. Kinsa naman sa ning tawana? Nganong gusto man ko niyang patyon? Kauban ka ni Puldo. Nga gusto mo patayin ako. Kinsa man ka ang ako mga kaaway sa una. Gawas kang Puldo. Daghan ko din sila. Kinahan magkapanawag kong tapang. Pero sa dili pa, ako nang igaid kinitawan. Excited na kayo mahipaw sa kamatayon ni Dorina. Hello? Alexa? Happy kayo si Mami karon. Kung anong happy ka man, Nika. Ha? Wa lang. Tungod kay dako-dako naman gud si Alexa. Tanawan ako siya, oh. Miliwat na siya ni mo, Emma. Kumusta naman si Mrs. Grace? Magpaabot na siya kun makuha na mo ang gi-order niyang bata. Sige. May lakaw ko. Di ko maniod to din eh. Nahibaw ko. Mag-abot mo ni Dorina sa beach. Pero sorry na lang tanan. Kay patay na si Dorina nga imong maabtan sa beach. Oh, si Dorina. Hello, Dorina. Joseph, nagkinahanglan ko sa imong tabang. Unsa? Nga naman. Unsa may naitabo, ha? Aw, hain ka magkaroon. Unsa mang tabang nga imong gikinahanglan? May tao na sa mga gusto mo patayin ako. Unsa? Di ako karoon sa usa ka beach resort. Og, gisod ko og daotang tao. Patyon unta ko niya pinaagi sa pagdunggap. May nalagi na kabantay dahil ko niya. Sige, buwan ako karoon dayon. Aw, nagtawag ka na bag pulis? Wapa, ikaw nga akong giuna. Hain man karoon ang mga taong gusto mong patayin mo. Diya sa kwarto nga akong giukupahan sa beach. Akong igapos. Samdan siya ug ako sa... Usa? Samdan ka? O sa kalaom? Kinanglang manawag kag ambulansya. Dili ba mo? Doktor ka, ikaw ni atiman ako. Ay kabala ka, dili kay laom ang ako sa bed. Sa bagar ko na igo. Ha?
Magpaabot ko nimo. Unsa man nga beach resort ang imong gianha? Sige, Joseph. Magpaabot ko nimo. Okay, sige. Bye. May kay nakabaton ka nagbuot. Kaya na lang pangusog. Ano magdugo og samot ka na imong sabad. Karon, sa akong pangutanan nimo. Nganong gusto ko nimong patyo? Ay kung siga-sigai ang imong mga mata. Kabaga ang akong pangutana. Sa dili pa ko makaunahuna sa pagtiwas nimo. Dili mahimong patyon ra ko nimo sa way igong hinungdan, di ba? Klaro kayo nga hard killer ka. Karon, tubaga na ang akong pangutana. Kinsa ang nagsugo nimong patyon ko? Kinsa? Ayaw tagos mo! Gusto kang iduot ko ng imong samad sa mainit? Sobo! Sulti na kung kinsa nagsugo nimo! Kinsa! Si Bimbo. Bimbo? Kinsa ka na si Bimbo? Paminaw, kinsa ka na si Bimbo? Akong kaila pero huwag may bawa ko kinsa yung nagsugo niya. Sugoon kong patyon ka. Pila! Pilo! 150,000. 150,000? Ang bilis sa akong kinabuhi. Trabaho lang nga ako. Wala personal. Kinsa ka na si Bimbo? Asa ko siya mahimong makitan? Ambot. Kausa kami nakita na sa cellphone ra nga mong transaksyon. Nga ako makaina kung kinsa niya nga mo. Bakal ko! Wa ko mamakan. Wa di ay! Pasalamat ka. Nga dili ta parehas og dagan sa utok. Kaya kung nahitabo pa nga sama ko sa una. Pasilo ako. Sama ko sa una. Namausap. Oh. Dili na ba usab? Kay ipapriso ta ka. May nanawag nimo. Be. Niyaram rin si mong bulsa imong cellphone. Ayaw sa tubag. Ayaw. Nanawag na tingali nimo ang imong amo. Hello? Ay, Bart. Nganong gusto ko nimong patyon? Kinsay nagsugo nimo aron patyon ko? Ay, Bart. Niya na. Himatyon. Busa tubaga na lang ko. Nganong gusto ko nimong ipapatay, Bimbo? Nadlok siya. Busa ikaw. Ikaw ang musulti na ko karon. Kung kinsa kini si Bimbo. Ako mahibaw. Uy. Ano? Mga pulis. Oo, mga pulis! Dakpon ka na nila. O sila na'y bahala nimo. Kadugay pang nanawag ni Bimbo. Gusto ko mahibaw kung patay na ba si Dorina. Hello, Bimbo. Gabi ka. Malas mo. Basta di malas, ha? Ma'am, nanawag ko ni Bart. Pero tuloy na nagtubag. O bisulti nga imatyo na ko si Bart. Shit! Basta magpagkahitabo, Nga na si Bartman ang himat yun. Ma'am, wag may pao kung salita mo. Susiha, pagdali, lakaw dayon, karon dayon. Bye. Klitsi ka panuay. Basta magpagkahitabo,
Bay kayo, wa ka malupig sa kusugat ng tawhana. Dorina. Dorina, may mong mangutana. Unsa man na? Nganong naabot mo sa kaining dapita? Ganahan ko din kay Linaw. O magkapangunahon akong maayo sa buhaton ako sa umaabot. Ha? Joseph, dako nag-chance ka mahibawan ko ang nahitabo sa atong anak. Unsa? Pero wa pa ko ikasulti nimo karon. Pabuta na lang ang sunod nga mahitabo. Makalagot! O sige, sugo mo kang bimbo ni ka. Eman, naa ka diha? Daan pa ko nga doon na kaya anomalya nga gibuhat. Oh. Tubag ako. Ha? Unsay gisugo nimo kang bimbo? Ug kinsa ang himatyon? Eman, ayaw na kasuko. Sa ato pa angay ko gyud ang ikasuko ang gisugo mo kang bimbo. Kuan. Tubag ako. Unsay gisugo nimo kang bimbo? Ug gusto ko nagikan mismo si mong baba nga kung mabati ang tubag sa kupangutan ni ka. Eman, gisakitan ko. Ha? Buhiing ako bukton. Mabalik gining bukto nimo. Hindi ka musulti. Eman. Unsay gisugo nimo kang bimbo? Ayaw pamakak. Ganihar ako naniid nimo. Gipatuo talang ka nga mulakaw ko. Pero ikaw ang akong gipanid-an. Kaya nahibaw ko nga dunay rason ang imong gipakitang kalipay karon. Eman, sorry. Unya na pangayo og suri. Kung mahibaw na ko, kung sa gisugo ni mo kang bimbo. Ayaw pa butang nga adto kung mangutana ni bimbo si mga gisugo niya. Kaya doon na yung mamatay. Ako siya gisugo sa... Sa unsa? Sa pagpangitaw gitman nga mapatay ni Dorina. Unsa? Si Dorina ang imo gipapatay. Doon kinaibaw ko nga doon na mo'y relasyon. Nag-abot mo sa kanaang bayan nga imong giingon nga imong paliton. Basta gusto kong mamatay siya. Gagaw ka. Sige, sugo mo sa pagpatay ni Dorina. Ika! Ako makaila. Pero gusto kong mamatay siya. Dili man ko mulampos karon. Pero sa sunod, ipaniguro kong mamatay na yan siya. Dili mo siya mahimong ipapatay. Mamatay siya. Mamatay ka sa... Kung patsyonin mo si Dorina. Nakabati ka? Ikaw nagkingon ko niya nung gusto ko siyang patyon. Ikaw! Nung ginaibaw ko nga mag-abot-abot mo sa bahay sa ubos. Oh. Nahibaw ka? Oo! Why nalilong na ko? Tung kay dili ko musugot nga ilugon ka lang o babaeng ninyo. Angay lang nga mamatay si Dorina. Tungod kay misugot siya nga himuon mong kabit. Dili ko kabit si Dorina. Tungod kay... Tungod kay asa? Siya ang tinuod kong asawa. Nahibaw ka ni Ana, di ba? Nahibaw ka! Nga asawa ko si Dorina. Siya ang una na kong asawa. Mga digid mahimo nga magpagkasal ko nimo. No! Dili ko masugot! Sumusugod kang sa dili. Maugit ka na yung mahitabo ni ka. Ug ang bahay nga imong nakita sa ubos, mao ang among unang bahay ni Salome. Mao ka na tinuod. Ug kung di ka gusto nga masakitan pa, tak-uma ka ng baba mo. Ug ayaw na gyud og gilapti si Dorina. Hilo na! Ayaw nagtuki akon nga nung nahimo siyang asawa ni Dr. Joseph Berdan. Di mausap ka na ang gusto kong mahibawan. Busa ikaw.
Ayaw naghilabti ang una kong asawa. Ayaw yun sultihi si Dr. Birdan bahin sa imong nahibawan karon. Pero, nga nang nakikita ka man ni Dorina, ha? Tungod kay Duna siya gitaguan nga gusto na kong mahibawan. Pero, Nahibaw ka na niya na. May amnesia si Dorina. Og ikaw, kung di ka gusto nga masakitan, pagpagkahilom, unsa man gyud imong giapas niya, ha? bungol ka ba? Ha? Asa ba ka na amnesia kasap? Nahibaw ka yun nga may tinaguan si Dorina nga iyang gitaguan sa wa pa siya maamnesia. Og kana ang gusto ko mahibawan. Og unsa man ka kanang maong tinaguan, ha? Balik-balik na ba sabta ini? Dagkumbahandi lagi. Shit. Tinuod. Ug kung magpakahilom ka lang, ug di ka manghilabot sa kumang kalihukan, makuha ka ng maong bahandi nga way samok ni ka. Nahibaw na ba si... Ayaw nagpangutan na. Kinilang ang ibutang si mong una-una ni ka. Di ko ikaw ilisan. Kung makuha ko na unya ka ng giapas ko kang Dorina, mawa na siya sa kong kinabuhi. Eman? Oh, tarungan ang naong mo ni ka. Shit. Tinuod ka kinigisulti ni Eman. Ang bahandi lang ang iyang giapas. Og dili na si Dorina. May tingali nga mamauli na ta, Dorina. Joseph, wa pa ko mahaman sa akong mga ginbuhaton karon. Dorina, hapit ka na mapatay tungod sa imong paglakaw-lakaw. Kinalang ilhon ko una kung si kinsa kini si Bimbo. Oh, unsa? Bimbo? Oh, mao ka na ang pangan sa nanawag sa lalaki nga gusto mo patay nako. Nagkasulti mo? Oh, og nahibaw siya nga wa mo lampos ay ang gisugo sa pagpatay nako. Niya pa ang cellphone sa lalaki nako. Oh, wa na nimo isurrender sa kapulisan? Gusto kong tukion. Kinsa na sab kining gusto mo patay nako karon, Joseph. Gusto ko mahibaw kung lain na basab ning mga tawhana o maobag hapon ni sa una. Mao nga, pauli na lang. Dorina, dili ko mahimutang ko niya ka pa din. Joseph, dili ko gusto maangin ka pa. Tawagan ko una pagbalik ni Bimbo. Uy, nanawag na sapsi. Ganong igo mo lang nimo gitutukan ka ng imong cellphone, Bimbo. Boss Kwan. Oh. Nga nung may kagimang kabimbo? Baga na. Ikay tubag, Do Puldo. Okay, boss. Hello, kinsa ni? Poldo? Ikaw na? Ha? Ikaw yung gini, Poldo. Gusto magyunay ko ni mong ipapatay? Oh. Dili mahitabong masayop ko. Ikaw kini, Poldo. Nganong ikay matubag ka? Nganong gusto madyug ko ni mong ipapatay? Noon sa ka, Puldo? Ganong gidali ni mo off ang cellphone? Kinsay nanawag? Si Dorina. Usan. Boss. Wag ko sa ni boss, ha? Wag ko sa, boss. Ha? Boss, maluwi ka. Ayaw tayo kong patya, boss. Igor ko bituman sa sugo ni Ma'am Nika, boss. Boss. Maluwi tao ka. Ayaw tayo kong patya, boss. Ayaw, boss. Igor tao kong nagtuman sa kisugo ni Ma'am Nika na kong, boss, nga ipapatay si Dorina. Boss. Ayaw na yun ni Usba. Ha? Ayaw na yun. Ako lang ang imong account. Ako lang ang mahimumusugo ni mo. Yeah!
Mamatay ka yun sa sunod ni mo si Piata. Nagkasabot ka! Nagkasabot ka! Dili may tabong masayop ko. Siya ka to. Si Poldo. Sigurado ka? Dili may tabong malimot ko sa tiyong ni Poldo, Joseph. Pero, anong siya man ang mitubag sa imong tawag paraan ng bimbo? May laing nagpaluyo ni ining tanan. Usa? Unsay buot mong ipasabot rin na? Nagtuo ko nga may agawon si Poldo. Kining bimbo o katong lalaki nga gusto mo patay na ko kaganina. O posible nga usara ang ilang agawon. Dorina, nahadlok ko para nimo. May tingali nga magbutang tag security guards ba o mag-hire tag bodyguard para nimo. Ay kabalakan ako. Ikaw ang angay nga mo hire o bubantay ni mo, Joseph. Kaya busy ka sa trabaho. Pero Dorina, Kung kinsa man kini mga tawana. Huwag kong hadlok nila, Joseph. Mas gusto pa magani kung makigharong nila aron mailhan ako sila. oh, Dorina, Dali na. Mamauli na kita. Kay ugma, lain na ang akong buhaton. kinahanglan sundan una na to ang lalaking gusto mo patay nimo. Aron di na gid siya makagawas sa pisawan. Di ka na yun mahimo nga makita ni Salome, Banako Poldo. Buwan na may bitaw ng akong gibuhat, boss. Lahi ni karon. Kay may gusto mo patay niya. Dili mahimo nga moabot sa unahuna ni Dorina nga ko ang gusto mo patay niya. Ayaw ka bala ka, boss. Bistansya na gito nimo. Gagagid kinisni ka. Nasamok na hinuon ta tungod sa iyang katarantada. Dili mahimo mo balik si Dorina sa kinabuhi ni Aman. Dili ko mo sugot. Oh. Giunsan ni mo si Bimbo, ha, Aman? Oh. Nagkatilagid siya sa kungkumo. Og tungod nimo. Sorry na. Dili na mausab. Ayaw na gyud. Kay tinuod ang ako gisulti ni Monica. Nga kung dunay mahitabo kang Dorina, may mahitabo sa nimo. Labi na kung di pa nako makuha ang akong gustong kuhaon sa kanhi na kong asawa. Sorry. Kinilang ang ibutang sa mga una-una. Di na mahimong mubalik ko sa kinabuhi ni Dorina. Kay may bana na siya ug naa ka nasab sa kong kinabuhi. Nangikilang ko. Nagsalos. Huwag tanga na ka ng pangigin mo. Ayaw na yung pagsilos-silos, Mika. Dili na kalikayan kay. Oh, pamati lagi. Magka magkasabot. Oo. Mamati ko. Timan kung makuha ko na nga kung gustong kuhaon kang Dorina, dili nagyud ko magpakita niya. Barugi na, ha? Lagi, ako ng barugan, Nika. Loy, ay naunsa man ang duha? Wa man lagi nagting ka na nga naglingkod sa loyo. Ay da, ay may problema kang magkialang. Ay ato lang pasagdan ay. Si Ma'am Dorina sa ba? Samdan lagi na nga naman to. Ay may gustong mapatay niya. Hala, Ay maayo na lang kay. Ay nalupig niya sa dumog. halagin sa may gusto mo patay niya, Loy. Ay da, ambot lang ay. Wa pa mailhi. Ay pero ayaw kapala ka umuak. Mailah na lagi na sa di pagdugay. Ay, dugaya na akong nakamata, oy. Ay, Leng! Oy! Ay nakabantay kay ni Ma'am Lorena. Ha? Wa man. Ngano day? Ay wa na magot ang sakyan ng sloyo. Loloy! Ay, Namingling! Dok. Nakakita mo ni Dorina? Ay, Dok. Ha? Hala, Unsay hala?
Ay, Dok, ay, kining, ay, wala na, Dok. Ay, milakaw na niyog sa'yo, Dok, aron. Dili na ko siya masundan. Oh, unsa? Ay, dili ko siya ganahan, Dok, nga sundan. Ay, klaro kayo. Nga man di ay Dokoy. Nahibaw na day si Ma'am Dorina nga gisundan ni mo siya. Posible nga nagduda na siya. Ay, sa imong nahuna, Dok. Asa ka to paingon si Ma'am Dorina? Dili mahimong masundan pa ko ni bisan kinsa na ining ako lakaw karon. Kuyaw kun ilang anginon ang mga tao nga way labot sa ilang kalakot nako. Kinahanglan makitaan ko na si Elizabeth. Unsa? Wa na ang auto nga kanunay gamito ni Salome iniglakaw niya? Wa na ni siya suunsin ang gate, boss. Kung mo ka na, sa'yo siya nga milakaw. Ug sunod kami lakaw, mo ang doktor, boss. Mupaingon tingali kini sa ospital. Sundi ang doktor kung asa siya paingon. Yes, boss. Okay, Dopoldo. Bye. Oh. Asa man ka paingon si Dorina. Naarantindahan nga giingon ni Edman. Maayo kay wa kaayo'y customer. Namaligya sila og gabi. May bata na tindira. Miss, kapiyon niya. Okay, ma'am. Anilang ko sa may suog ang bahin sa kananan. Mayo kayong pagka-arrange kining tindahan na. Hapsay ug limpyo. Kinsa makaampangan sa kong amiga nga ni Adini. Gikulbaan man kong mayo. Ma'am, nanay niyo ng kape. Salamat. Ano na ko rin magpaabot. Na doon ay makailan ako. Unsa man ang motor? Mura og ganing na ako nakabantay nga nagsundan na ako na. Dili ka niya ang mga tao nga saan nga gusto mo patayin ako. Kinanglang malipat ako siya. Muli ko sa unahan. Klaro kayong yung helmet nga green. Ganin na lang nagsunod ako. Uy, milik ko man usunahan si Dr. Joseph. Asa mo ka to siyang lusot? Ako na lang sa kaha ni siyang patio, no? Kaya total, maumag din ang unang sugo ni Boss Eman na patio ng banabana ni Salome. Gusto, bahala nag-white order ni Boss Eman. Patio na lang nako, kini si Dr. Berdan. Wa may laing may duol sa kaha. Ang batanong babae raman. Dili sabay mo mga tanak ko niya. Katingalik magduda siya. Pabuto na lang yun ako kung doon ay laing mo abot. Wa na siya. Wa na naghilmit og green sa kuluyo. Salamat ka sayop dahi ko sa kong mauna dahi. Unsa magid ka ang gilakaw ni Dorina og sayo? Ang di magid siya gusto nga mo share na ako sa iyang mga kaso. Ida. Oh, yun na.
Ang tao nga nag-helmet o green. Nasa siya sa kong luyo. Ako gid ang gisundan ini. Pakusgan akong pagpadagan. Dili. May pakusog sa siya og padagan sa iyong motor. Naagyot sa akong luyo. Bahala na eh. Kailangan unlahan ako siya. Kung daot ang tao maganing nagsunod ako, kailangan di ko magpalupig eh. Ikalit kong pahunong sa kinang. Nalagpot ang nagmotor. Yun, may kikuha sa iyong luyo. Iya ko gipusil. Ako din ang gusto niyang patyon. Mga salbayis, isundan pagyapon ko nila. Ako na i-report sa kapulisan. Taod-taod naman ko din pero wala pa magilaing ni Apot. Gusto mo lang kini nagsulo gawas. Oh, may multikap na mihono sa tungod. Oh, may kawas ka papay. May papay nga nanaog. Oh, bayot man na nga umarag papay yun. Emmy! Okay na ka din, Day. Nadugay ko. Kay meeting sa school ni Shana. Oh, may anak siya. Oh, may tanaw siya na ako. Oh, anong niya ka? Oh, ako yun ang yatoyo. Oh, anong niya ka? Oh, please. Please. No, Salome. Misahan ka nga dili na ka magpakita. Oh, anong niya ka? Oh my God. O, saan ka na kong taman? Please. Please, taman lang unta ni. Oh. gusto lang ko mo tanaw. Dali! Ano ta sa suod magsulti, Salome? Dali! Salamat. May police station sa unahan. Kinanglan ako ma-report ang lalaki nga may pusil ako. Gusto pa din nila kong patyon. Pero, kung sa magi akong sain ng mga tawana. Sir, may buntag. Mo-report lang unta ko nga doon ay mga tao nga gusto mo patay na ako. Kanindot inisod sa ilang bayan. Salome! May nakitaw nga may pakita pa man ka. Di ba nga nagsabot naman ta? Natumanan ta kasi mong hangyo na ako. Basta di na lang ka mo balik din Relax lang. Posible nga mo relax ko. Salome, maayo ng kahimtang sa patat rin ako. Malipayo na siya. Nasuko na gani sa eskwela. Maluwi ka, Salome. Ayaw kuhaan ako si baby Shana. Gatuman yun ako ang imong giingon. Napadakon sa kaharuhay si baby Shana. Maluwi ka, Salome. Si Shana na lang ang akong kalipay. Relax. Huwag ko'y huna-huna nga kuhaon siya. Ha? Di ako kay gusto ko makasiguro kung tinuod ba ang imong gisaad nga padakon mo nga hapsay ang kinabuhi ni Bibi Shana. Oh, ay, salamat. Ay, salamat. Gilubat-lubatan ba akong nakitaan ni mo? Gusto lang ko makakita niya. Tuwa pa siya sa school. 6 naman siya. Ako na siyang kipa-eskwela. Private school, yun. Oh, maayo. Salamat nga gituman nimo ang imong saad nako. Kung gusto ka mo tanaw niya, karong Sabado na lang. Kiwa siya klase. Pero, ayaw dyan pag-iskot niya, bahin sa tanan. Oo, walagi. Ayaw ka bala ka. Salamat. Sige, dili na lang ko magdugay. May picture ka ba niya sa gamay pa siya o karon nga dako-dako na siya? Sure. Na, hatagan na ka.
Ano makita yun ni mo, ha? Kung sa kabongga si Baby Shana, sa akong pagpadako niya. Salamat. Salamat ka. Wa din ako pa siya ang bata. Salamat. Hello. Boss, nadisgrasya ko. Unsay na disgrasya ka? Hain ka man karon. Mitago ko na ko. Ug nganong mitago ka man? Nagkabante si Dog Joseph ka ako siyang giskitan. Gikaritan bitaw ko gunong. Nadugbog sa lubot siyang auto. Ay, nalagpot ko. Unsa? Unya, nakaklaro ba siya nimo? Wa, boss. Pero, ako siyang gipusil. Naigo ba nimo? Wa, asat, boss. Nagpanagan tayo siya. Utro kang pol-pol. Nira yung mga pictures. Guwapa kayo siya ni picture. Party na niya. Ikalimang tuwig. Dinila ko naman sa bahay nagparty. Nagpili lang mga bisita. Dili. Salome? Manong kitutukan na namin mukbaayo ang picture ni Baby Shana? Kuan na. Murag di kaila ko ining lalaki sa loyo ninyo sa bata. Unsa? Nakaila yung kainin tawhana, di ba? Kay mga kaila magka nimo ang imahang giimbitar. Oo. Wa ko mga imbitar og dili na ko kaila. Kung mao ka na, nakaila ka ba ining tawhana? Uy, hala. Si Emmanuel Castor man na. Mauna ang sa ninong ni Baby Shana. Maninoy siya ni Baby Shana? Oo. Diin man mo magkaila? Sa ka-party nga na akong mga higala nga mga bayot nga mga butisyan sa Iliana Salon. Si Gigi. Higala ka ni Gigi? Oo. Pero doy kayang bayot. Kay sayong namatay. Abot sa itong bayuta, oy. Basin doon na ito'y sindikato nga giapilan. Hoy, Salome. Naunsa ka? Kuan. May gihuna-una lang ko. May makita ko ang bata? Ha? Hoy, basin, mausabay mo huna, ha? Kung makakita ka na sa bata nga, dako na. Wa ko'y buhaton daotan sa bata. Gusto lang ko makakita niya. Gwapa magugay siya sa gamay pa siyang bata. No? O naguna-una lang ko kung gwapa pa paghihapon siya hangtod karon. Basta, ha? Wa kay isulti nga makapalibog sa bata. Ha? Unsa pa na imong gisulti sa bata? Bahin sa iyang mga ginikanan. Siyempre, di gyud siya magtuo nga ikaw ang iyang inahan, di ba? Oo. Ako siya ingnan nga namatay na yung mga ginikanan. Kay nalunog ang barko nga gisakyan ini. Usa? Tinagit kang kisulti ni Eman. Nga iyang asawa si Dorina. Ang asawa sa doktor. Pero, nanong nahitabo man eh. Wa ka ko binuangi lang ni Eman. Aron dili na ko mangaway niya. Pero nga nang dili man sab siya magpakasal na ko. Kinahanglang ako ni maklaro. Pero unsaon man. Naa sa doktor ang tubag sa tanan akong pangutana karon. Pero shit. Gibauran ko ni Eman. Asawa ko si Dorina.
Nakabati ka. Siya ang una kong asawa. Mga di mahimong magpakasal ko nimo. Hilom na. Ayaw nagtuki ako nga nung nahimo siyang asawa ni Dr. Joseph Verdan. Kay mausab na ang gusto kong mahibawan. Busa ikaw. Ayaw naghilabti ang una kong asawa. Ug ayaw gyud pagsulti kang Dr. Verdan. Bahin sa mo nahibawan karon. Makalibog ang ipanulti ni Aman. Pero dili ko magpakahilom ni ini. Gusto? Mao na ako muhaton. Kaning, sabta lang ko sa lumi. May mga bag, di lang una ka magpakita sa bata. Basin maglipog siya. Kuan, ipailalang ko niya nga imo kong suod nga higala. Kada lang, mao man na kita, dili ba? Suod man ta nga higala. Oo. Pero, dugi naman ka ito, oy. Nawa naman ka. Ay nalang tuki akon nga nung kalit ko nawa. Ang importante karon nga, nagkita kita pag-usap. Doy. Sa tinudan na lang, no? Gikulbaan yung ko ini mong pagpakita na ko karon sa lumi. Di yun ni maayo nga ilhanan. Ayaw pagunahon nagdaotan nga may buhaton ko sa bata. Tungod kay ni ako. Akong tuliron ang mga sayop kong binuhatan. Halano. Mubalik ko din karon sa badaw, ha? Kinahalan nga niya ang bata. Sige. Pero, mutanaw lang ka, ha? Lagi. Igo lang ko mutanaw sa bata. Gusto lang ko makakita mismo kung giunsa ni mo siya sa pagpadako. Maura ka na. Gusto lang ko makakita kung wa ba ni mo pasagdi ang bata. Dili may mong pasagdan ko siya. Ay, ako siyang anak sa lumi. Sige. Mubalik lang ko karon Sabado. Ayaw lang yun ilikay na ko ang bata kung dili ka gustong masakitan. Salome. Hunsa man. Makasaad ka ba inin ako? Sige. Ipakita ko ni mo ang bata. Karong Sabado. Maayo. Og mahimo pag akong dadon kini mga pictures sa bunyag. Ug sa pagdako na ni baby. Ni baby siya na. Kinahanglan makagawas ko din karon sa bahay. Nga dili makahibaw si Eman. Asa ka pa ikaw, Nika? Uy! Kuyawan man lang ko ni mo, uy. Siksik ka man kayo. Asa ka man paingon? Gilain ako pundo nini sa bahay. Gusto kong maglingaw-lingaw sa gawas. Kaha? Unsang matang sa paglingaw-lingaw? Apagplano og dautan sa una kong asawa? Wala ko maghuna-huna ni Ana. Pero mahibubag, mangutan ako kung unsay ngan sa tinuod ni mong asawa. Klaro kayo nga dili gyud Dorina ang iyang ngan. Salome. Salome ang tinuod ng ngan sa kong asawa. O di ka angay nga mga bubuho niya, Nika. Tumana lang yun ang imong gisulti, Eman. Nga human mong makuha ang imong gustong kuhaon gikan kang Dorena o Salome, mubiya ka na niya. O lagi. Di ko magkatug nga maghuna-huna sa maong sikreto. Klaro kaayo nga bahandi kini. O di sab kini iya ni Dorina. Magpaabot ko nga imo ng tumanon. Sa pagkakaroon, gusto na kong malingaw. Busa mula kaun ako. Gusto kong maglaag-laag. Mura manug kulbaan ko sa lihok ining Nika. Nausab man ni siya.
Murag may lain yun siyang plano. Oh, unsa kaha kung pasundan ko siya. Hello. Sundi sini ka. Bisan asa siya paingon. Salamat. Salamat kay natultulan ko na gyud ang batang si Elizabeth. Ang pagtanaw na lang nako siyang naong agwang. Mailhan pa baka nako gihapon ang iyang naong. Pero bahala na kung unsa ang iyang naong. Ang importante nga nadumduman ko na gyud ang iyang nahimutangan. O nga luwas ra siya. Kinahanglang mag-amping ko ng akong lakaw. May nagsunod na ako daw. Sukat pa giniganihang motora nga naasa kong luyo permi. Klaro gid kaayo nga gisundan ko sa mga tao ni Eman. Kinahanglang mag-amping ko. Ako siyang gipaton. Musud una ko sa ospital. Ma'am Dorina, ni ana de ka, ma'am. Pasensya na gyud, ma'am. Oy, may giluto manggod ko. Ako lang ang niasabay, may gilakaw mas luloy. Oh, wa ba mo lakaw si Joseph nang liling? Milakaw, ma'am. Muadto ko to siya sa ospital. Mao nga nanugon lang siya nga ipatiman ka kung mo pauli ka na, ma'am. Awon sa man, ma'am. Ako nang inito ng pagkaon. Ayaw na lang nang liling. Wa ko gutom ha. Mao ba, ma'am? Wa ba'y nanawag sa phone? Wa man pod, ma'am. Kung manawag magadi si Joseph, ina nga mipahuway na ko. Haba? Dili lang una na ko siya sultihan sa resulta sa akong lakaw karon. Oh, may bagting ang telepono sa sala. Ako na lang itubag, nang liling. Kinsa makaning nanawag. Hello? Salamat nga nakakanisbay. Joseph. Niara ko. Ayaw kabalakan ako. Salamat. Mahimutang na ko diri sa klinik. Relax. Naunsa ka ba? Magpaabot ko nimo diri sa bahay. Salamat na wala nagsunod ako. Mulaos na ko sa kong atuan. Dili mahimo nga wa ko'y buhaton aning gisulti ni Eman ako. Kung nakahimo siya sa paglimod na ako bahin sa tinuod niyang asawa, makahimo usab siya sa pagpamakak nako sa laing mga butang. Salamat nga may pauli na sa bahay si Dorina. Diin magika siya gikan. Unsa mo kay iyang gilakaw nga murag malipayon man siya. May pasyente ka, Dok. Pasod na lang palihog. Ay, musayo ko pauli karon. Good afternoon, Doc. Oh. Good afternoon. May ipakonsulta lang ako ni mo, Doc. Bahin sa unsa man kana? Ang akong problema sa kasing-kasing. Oh. Ha? Mga higala, gidapit ko kamo sa pagpamati sa sumpay ning Sugilanon. Limbo! Sugilanon nga sinuwat ni Generica Vidal sa direksyon ni Uji Kumpok Rakasa. Dalit sa RMN Drama.
Kumuto ka listeners, ang part 18 sa Limbo, no? Di balik nagbasa sa comment, no? Kay manta katiwas kay ning ang langas lagi. Ano yung problema ron. May taong sa taka listeners. Balik ko na ito basa ang comment ganina, no? Kay para maganid. Ang una si IMIMS YouTube, listening from Saudi Arabia. Salamat sa part 17 sa Limbo. Isa pa yan, IMIMS YouTube, no? Si sunod si Grace Balasabas, thank you boss. Listening here in Kuwait. Grabe ka nice sa mga drama boss. Makawala o kalaay while gitrabaho. Salamat kayo no. Grace Balasabas. With emoji do kabuk nagpahiyom og heart nga napay flag no. Si Ma'am Isim, finally di ana ang part 17. Salamat kayo idol sa ibong kasipag pag-upload. Minaw lang ko amping perme idol. God bless us always. With prayer sign. Neros na emoji nga hinuktok o saan nag-uol unya na po gumamila og heart. Salamat kay Ma'am Isim no. Pasensya kay kanunay kita mawahing upload nya. Salamat sa kanunay pagpaminaw Ma'am Isim si Bonfer Kinal. Salamat tawon boss na upload sige tawon og hulat new listeners. Salamat po nimo Bonfer Kinal no sa imong kanunay pag-atang o pagpaminaw, no? Si Rico Rini Gadularuya, salamat sir dyan sa sumpay sa Limbo part 17. With heart, tulo kabok og likes, tulo kabok, no? Salamat kayo Rico Rini Gadularuya. Si Mindy Miles, basing gihak na imong cellphone call kay mag-scroll lang siya iyaha. Kaya na ako ininumduman before ilang phone mag-scroll lang bisan wala ilabti, nahack daw to ilang phone. Ambot lagi ani og nahack ba kani? Unsay problema ni cellphone na? Basin ko tingali no og nabayrusan. Kini akong duda og kini mogamit kung downloader ba sa Google Chrome no kani mga downloader kay man kay ba og hacker gahimo mga listeners. Una nga peligro gid natin mga mogamit og downloader sa wata kay balo og kinsay naghimo no kay og hacker peligro gid ang tong cellphone mabayrusan or unsa diha no. Mo na nga gamit itong private nga downloader nya. Ang private downloader kay nawa man napugos ko og gamit na po sa mga downloader nga nasa Chrome no kaya mag-download ko sa mga live streaming ba. Karon ari na ko sa apps na lang gid mismo kanang Facebook downloader kay para safety bitaw. Kaya ba og hacker tagiya sa downloader kasi mao ni nung na nagadamage yung cellphone na no. Pero posible po og ang screen yun niya ang gubaon mga kalisenas. Salamat kayo sa comment Mindy Miles no. Si Jing, salamat kayo sa sumpay ani idol dyan with upat ka heart. Salamat po nimo Jing sa imong kanunay pagpaminaw no. Si Birds Dig Sub, thanks Lodi with heart. Salamat po kayo Birds Dig Sub no sa imong kanunay pagpaminaw. Si Annalyn Samson, wow, naanay sumpay. Thanks, idol. God bless you always nimo idol. Amping always. With napulo ka heart. Salamat kayo, Annalyn Samson, sa kanunay pagsunod og paminaw. Sa Pantas Vlog, shout out idol. Salamat sa part 17. Sa Limbo, shout out idol. Salamat sa part 17, idol sa Limbo. Na-miss na jud nako ning drama ba. Thanks, idol. With upat ka heart. Salamat po din mo sa Pantas Vlog, no? Sa imong pagsunod o paminaw sa Limbo. Si Rochelle Mariano, salamat sa update, Sir John. Always ko gahulat sa imong mga update. Wala na ko gina-skip ang advertise. Shout out taga General Santos City day ko. Rochelle Mariano, akong tinuod nga pangalan. Shout out nimo Rochelle Mariano, no? Diha sa General Santos City. Salamat sa imong kanunay pagpaminaw. Si Jen Ruiz, super wow na kayo ni nga drama. Salamat kayo idol. God bless na kang tanan. With emoji nga nag-heart-heart no, tulo ka buhok no, jaga pahiyom. Nga namula. Na ay emoji sa nga feeling blessed. Salamat kayo Jen Ruiz no. Si Badiday, wow, salamat sa sumpay load. Sige kuhulat ani. Salamat kayo Badiday no sa imong kanang paghulat o paminaw no. Si Eve Pancho, thanks boss dyan. Mao akong gipaabot kay nindot na kayo ni. With tulo ka heart. Salamat kayo Eve Pancho no. Jean Love Amat, salamat sa sumpay Sir John with tulo ka heart. Salamat po nimo Jean Love Amat. Si Lingil Habman, thanks Jude
thank you ka. Thank you jud kaayo Sir Idol with prayer og tulo ka heart. Salamat kayo Lingel Habma no sa imong kanunay pagpaminaw. Na si Badiday gihapon no. Si Badiday nice na imuhang background idol mura na siya og studio atong diri pikas nga side no. Atong background panggabi nga background kini pikas. Ari bunta kay bantang man diri sa adlaw no. Salamat kaayo nimo Badiday no sa imong komento no. Nya si Aisa Alcosaybi nindot na imong background admin dyan. Mura nag-studio. Hehe. Salamat admin. Ako sa late na ko sa imo mga drama. Pero balag late na ko basta pamation din na ko tanan walay laktaw. Ako lang gipang save. God bless you admin. Unya amping jud sa health inom og fresh milk admin aron dali ra ka makatug. Salamat Aisa Alcosaybi no. Mao gyud inom na jud tag milk ani kay para healthy sad ang bones no. Ja, makatulog sa dali no. Salamat ay sa Alcosaybi sa imong komento no. Og si Rian Luwagi. Thank you brother listening from UAE Dubai. Salamat kay Rian Luwagi no. Diya sa Dubai. Salamat sa imong pagpaminaw. Og si Jeffrey Bender. Salamat kay idol shout out from Kapatagan Digo City with tulo ka heart. Salamat kay Jeffrey Bender no diya sa Kapatagan Digo City. Salamat sa imong pagpaminaw no. Si Jenny Briones ay salamat na upload na gyud boss. Maayo ra gyud ni ako mao ra gyud ni akong gikalingawan diri sa bansang Arabo. Emoji ka katawa nga nagluha. Nakahilak og kinatawa nga emoji no. Salamat kay Jenny Briones no diha sa bansang Arabo sa imong pagpaminaw no. Samtang gatrabaho lingaw gyud. Og si Miko, salamat sir nindot na gyud. Excited na pud mi sa laing sumpay limbo. Nya emoji nga nagpahiyom. Salamat kayo Miko no sa kanunay pagpaminaw aning dramahan no nga limbo. Bisag ulahi ta pero naagi po mo diri no naminaw. Salamat kayo. Si Juby Sumayang, nice drama sir. Mao fan ko sa imong mga drama. Thanks. Salamat kay Juby Sumayang no. Sa imong pagpaminaw sa atong mga upload nga drama. Nya Kinan Gabriel, number man 21436 Samantha Drives. Salamat sa imong pagpaminaw, Kinan Gabriel, no? Unya si Edwin Pancho, atang ko boss dyan, part 18 na limbo. Thank you with heart. Salamat kay Edwin Pancho, no? Og 18 na gitaron. Inyo na napaminaw, no? Bisan sa itong pag-vlog, wala pa di ito na edit, wala pa di ma-export na no? Mapamamix, pama-upload, pero napaminaw na ninyo, kay matik naman itong kuman sa drama, mo na ni basag comment no. Matik na. Napaminaw na niyo. Salamat kay Edwin Pancho no. Excited ba kanunay ni si Edwin Pancho. Salamat kayo. Si Jean Love Amat diri na pud kumaminaw samtang nagulat ko ni Lovey. Salamat sa mga drama Sir Jan. No? Naminaw siya sa may buntag pa kang moabot no. Salamat Jean Love Amat no. Dog lover po dahil ka Sir Jan. Salamat sa sumpay ning Sugilanon. God bless si Sir Jan. Itulo ka heart. Salamat kayo Jean Love Amat. No? Sa imong kanunay pagpaminaw. Natapos na gid ang inyong yat niya no nga nibali ko tungod nimo. Ako na pong pukusan ani po na kato na pong may buntag pa kang moabot no. Kay para medyo naglabad ang utong nibali ko kay bigha kay copyright. Munang ang giuna na lang gito para kay makuhaan ang kahasol ba. Sunod sa kini may buntag pa kang mabot mga kalasinas no. Medyo nasa ni mga copyright pero sige lang. Mas daghan og copyright itong nibalik ko ng drama. Nga si Raymond Guardados asa naman sumpay sa Hapit Daki. Mo lagi. Dugay-dugay pagitan ni no dili ko makasaad kay ang salida gud padayon pa no pamauman. Gihangyo man gid ta no nga sinsya di kayo mga kalisinas no. Di ko kabuot ani kay ang mismo ang writers na ang kuan ning hangyo. Pasensya sa wait na ko kanihubag. Ipaak siguro na sa natawag ko mga kalisinas. Hubag yun. Kaya ako bagmata mga kalisinas hubag na yung wait ari ba. Ipaak tingali ni. Hubag yun. Nya si
Salamat kay Raymond Guardados, no? Sa imuhang pag-atang sa Pida-Kidak, no? Tuho na gini. Ako lang ipaspas mga kalisuners, no? Kay Juan. Maghimo ang putag intro vlog sa Muñeca, siguro ni sunod. Nga si Ambot Kinsa ni. Salamat sa pag-upload sa Sumpay, sir. Wala na ko gi-skip ang ads nga 15 minutes o 18 minutes ang kataas isip suporta. Salamat kayo, no? Ambot Kinsa ni. Murag chiri mo to nga ni sauna. Hindi kalimot ko. Murag mo lagi. Salamat with emoji nga nag-smile, no? Salamat kayo, Ambot Kinsa ni, no? Question mark mo yung profile na. Naminaw siya sa limbo. Yeah, salamat sa mga wala mag-skip sa ads, no? Sa inyong pagsuporta, salamat kayo. Anya si Angelica Birami, salamat sa Sumpay Idol with emoji nga nagpahiyom nga namula, no? Salamat Angelica Birami. Salamat na human na rin akong basa, no? Ako yung ipanikamutan nga mapaspas, no? Nga di tababtan og 20 minutes. Anya, maghimo na po tagin to vlog sunod ani sa Muñeca, no? Kay murag kanong nay madapin ang Muñeca gid, no? So, sige lang, mga kalisuners, kay excited magud kayo si Edwin Pancho ni, Ib Pancho. Sige comment, no? Sa part 18 pa sunod, part 19 nagi comment, no? Asa ang part 19? Muna nga ako nang dun giuna. Pero nalita na gusto ng adlaw, no? Kay dapat gahapon na ni. Na kay ang may balik ko tungod nimo may akong giuna kay tungod lagi nga usapos makahasol kay daghan copyright. Nang giuna lang akong edit. Nya di pa po ko sure og kining limbo karon og copyright ni or dili, pero kung mapaminaw na ninyo pasabot wala na copyright. Napaminaw naman ninyo. So pasabot wala na copyright. Pero mapa ko sure ani sa karon advance pa yung vlog, wapa ko sure og maka-copyright ba ni upload. Pero no thematic naman itong vlog, sumpay mas drama. So napaminaw naman ninyo. Okay na, no? Mga ito mga ka-listeners, thank you so much for listening, for watching sa itong mga vlog. Sa balik-balik itong istorya, kung sa pada, related ba sa itong mga drama, no? Magbalik-balik ko sa itong istorya. So sige, salamat kayo sa mga nisabot sa itong vlog. Ampi mo ka namin mga ka-listeners. God bless itong tanan. O advance, Merry Christmas, no? Kaya happy na po bu October. Doon na naka-adlaw. 28 naman ron. Doon na naka-adlaw, October na po. Dali paspasa sa adlaw mga ka-listeners. Paspas yung buwan o tuig. Mga ito mga ka-listeners, thank you so much for watching. Advance, Merry Christmas. God bless us all.